Yes, kasama ko 91.9 Gabi. Welcome to Wanted Palangga. Kauban na to karon ang duha ka single. Na last year lang ni sila na double. Mga nasakitan, nagmahal, nasaktan, pero ngayon ay makakamove on na. Nadugan. What's your name, Langga? Mitche, Master Pop. Mitche. Pilay edad, Langga? 20. 20. Carmen. Ayay. Kaya ni-appeal ka sa Wanted Palangga. Kabalo? Ako na-inform. Wala ka na-inform? Sige, i-inform ta nakakaroon para walay kaan, char. Char. Welcome to Wanted Palangga. Nabat. Hello. Ang atong first caller karon si Willie. Willie. Master Pop. Ayay! Abi, macho kay Kingo. Willie, pila edad? 23. Ay. Taga? Taguluan. Kabugto o garter sa Lagyan na lang. labi na ka nang nasa hayhayan, bugto ginaba. Ano yung nag-hayhay diha, Mitche? Wala, gabi na ba yan, Master? Dapat imo nang buklason kay basin ko hiton. Willie, nganong ni apil ka sa Wanted Palangga? Abi mo na kung... Abi na. Wanted Palangga, ngayon, naunsa mo, wala mo na-inform. Sige. Sige, Mitche, ready na ka? Yes, Master. Ready na kayo. Yay, abri na kay musulod na si Willie. Willie, sulod na. Nagyaw. Hey, pagkalalaki ka, Pars. Magpakalalaki ka dyan. Hi, Mitchie. Hi, Mitche. Willie. Hi, Mitche. Hello, Willie. Oh no! Wanted pa lang gaganda ni Uy. Asa man mo magkita? Asa mo magkita? Sabihan. Sa kasagingan? Hindi sa manggahan? Matagok. Pita ba yan ito sa kuha? Sagingan. Saman, Matagukan kalikas mangga. saman, larga. Saman, exchange of numbers, saman. Mitche. Unexpected, ganyan ako. Muna ni bang imong gipray ni Lord nga, Lord, makita na ang tanaka siya. Saman. Willie, larga? Willie, larga time pa. Paano, Master Pop? Ala ni surrender lalaki. Sige na nga. Friday fun na lang eh. Ako. Bayot. Ito na gusto Adlok. Pisot. Wow. Sige na. Friday fun na tayo. Welcome to Friday fun and it's time for the 5 seconds game. Do you know how to play this game? Yes, Master Pop. Wala. Lalala, speechless, Mitch. Mitch, inganin na lang, Mitch. Kung
makadaog ka, dili na to iyatag imong number sa iya. Pero kung di ka makadaog, akong iyatag imong number sa iyan. Saman. Game? Ang game. Yeah! Lamang ka ba? Brad, Larga. ngita na kong Brad, saman. Nana naman na. Ay, nana, baby. Bakit sagot ba? Inga naman ang aktor. Pinakuan ba? Pinawa kakabalo mo. Dahil ito siya aktor ba? Larga. Na, kabalo na ang tanan, madlang people. Mapildi. Si Mitche. Iyang i-give up ang iyang number kang Willie. 23 years old from Taguluan. Mitche, 20 years old, ready to mingle, gapon. Sige. Tawag sa mo balik, be. Magsugod na din ta. Here we go. Our 5 seconds game will start right now. Mitche and Willie, are you ready? Yes, master. Willie? Yes, sir. Ayusin mo ang sarili mo, ha? Mitche? Yes. Trapuhin mo yan, ha? Basang-basa. Uy, malaki. Here we go. Our first 5 seconds game, magsugod na siya kung kinsa ang alphabetically nakauna. Unsa ay pilidin mo, Mitche? Bonglay. Bonglay? Bonglay? Tong lang na. Oh, Ganang Chinese. Bonglay? Tong lu. oh no. Sinaryan. Bugal-bugal yan. Unsa na nga sinaryan gani? Muragwan ba Thailand, no? Bonglay, bảo nợ, ăn nợ, Vietnam. Oh no. There's no, ăn nè đấy. Ikaw, piliin mo. Willie. Akong din. Kapan dis? Amar kapan dis? Kor mereka mendrakan dis. Rabok Indian, no? Gambar ka. Emang. Sama kan yung master Popi. Masamo ka dia. Ano mo sa mga belido? Wala ba? Kalimut ko. Alaba. Oh. Tama na ito. Alaba. Poker ba ako? Haraga. Bagay haraga balo. Arabo, no? Ay, Afrikano. hindi nga magka-master ay. Ano ba? Orphan. Bong lại, chúng đi đến đấy. Bakang guys, kau mau gak? Rock and roll to the world, madlang people. Okay na. Ginawa. Bakang guys. Bong lại. Alam ko. Hindi na. Katawa pa more bibo kayo the ring. Oh, alas 11 na. Ay napunta ni Kido kay napud kani sila maka-answer ba. Bonglay. Ay, alaba. Alaba. Ano nga? Sagdan na nato ang atong first kay una man ang bungay. Dili bakang gid. Bakang guys, kari gid ba sang. Kung guys ang una kay BA man. Bungay BO. Sige na mo ko.
Okay na, goodbye na tayo. Alas 11 na, no? Sige, sige. Ito na for bagong guest. Bagong guest. Pagngalan. Og tulo ka buok. Bagong guest. Pagngalan og tulo ka buok. Samok. Vegetable nga dili green. Tomatis. Ha? Kuan, tomato, carrots, apple. Pineapple. Apple. Diyos ko. Apple, pineapple. Hit me with the horse! Apple, pineapple, vegetable. Pineapple. Wrong. Ito na, dito na takang Mitche. Bonglay. Yes, master. Mitche, bonglay. Pagngalan og tulo ka buok kapamilya telenovela. I love to last. Provinciano. My dear heart. Sa tong last? Bow your My head. dear heart. Is correct! Sabi na ako, bow your head. Ano siya bow your head? Sige, agay, kansawan ng pineapple. Sige lang. Hindi, joke lang. Agay. Buli, agay. Ay na dia. Record na, oh. Bakong guess. It's your time right now. Pagngalan og tulo ka buok Pinoy nga atleta. Manny Pacquiao, Donaire. Yawa. Ayay! Namalikas pa gyud, -1. Ay. Baba ni mo Willie, ha? Kasi may MTRCB tani, ha? Patingan ka, burn out lagi, wa na giupan. Giupan sa NTC. Wala pa gyapon ka score si Willie. Mitche. Kuhan ra ni ha, 3 points ra ni taman ha, kay wala tay time. Mitche. Sir, master. Pagngalan og tulo ka prutas nga color yellow. A mango, banana. Ayan! Nalibot ako sa... Nakay pen. Ha? Nakay pen. Nama yelo nga pineapple. Okay. Ala, oy. Yay. Eto na. Willie! Bakong guest. Willie, pagngalan og tulo ka buok. Tulo ka buok animals nga gasakyan. Carabao, cow, or horse. Is correct! Ang kabaw! Tapos, Nay nag-text na ni ba? Atleta day na si... Balikas mong gudo, balikas. Awa pa more bibo daw kayo. Bakong get! Let's go na. Willie,
Correct mo ka, no? 1 point na ka. Kinsay naguna ganina si Willie, no? So si Mitche karon for 2 points. Mitche, are you ready? Yes, master. Pangalan og tulo. Tulo ka buok. Sikat nga George. Ayay! Nagin. Nagyod ni. Na-distract gini ang number karon. Willie. Igualis na mo, Willie. Kuha ni mo ni. Willie, pagngalan og tulo kabuok pinakalisod nga subject sa school. Algebra, geometry, math. What? Oh! Gudong duha. Di na consider na siya. Una ang number ba? Bebe. Tawag kayo balik. Tawag kayo ulit. Come back again. Ma'am, sir no? Ma'am, sir no? Ma'am, no? Halwa. Hello. Hello, Day. Basa na ilok, Day. Ang kabaw, Day. Lagyan na. Ayaw ipadapok. Ay. Let's go to Carmen. Bongay. Mitche. Pagngalan. Og tulo kabuok sikat nga manika. Barbie. Oy. Nakaw! Nasarap. Na! Ayaw tanawa si Willie lagi. Kaya madistract kasi yung kagwapo na. Saan sige kilo-kiloin na unsa? Style ni mo, Willie! Bulok! Ay mo, bulok! Wawa, Willie! Hindi na kapamilyang Wawa Willie ba? Wawawi na lang, Wawa. Pamilya man. Anyways, eto na. Bigyan ng jacket daw si Willie. Artista na yan! Sige, eto na. Willie, pagngalan og tulo kabuok country sa South America. Nakabili? Willie naman. Brazil, Argentina, Uruguay, o Philippines. Kano bahala niya pag-research niya? Brazil. Anyways, this is for 2 points for Mitche. Mitche. Pagngalan. Og tulo ka buok butang nga isagol nimo sa kape. Sugar. Coffee mate. Water. Hot water. Is correct! Sugar cup. Da, naka-brand, endorser. Pwede creamer? Pwede creamer? Oh no! So,
So, 2 points na si Mitche. Mo na gyud ni ron ang number bababay man gining number. Ay nako, pabebe talaga si Willie. Bigyan ng jacket. Bakangge! Sige, kay Bakongges na ta. Willie. Pagngalan og tulo ka buok. Male, lalaki nga Chinese actor. Willie. Jackie Chan. Liminho. Liminho. Korean man na si Liminho. Just... Ay. Bye-bye, number. Here we go for the win. Mitche. Pangalan. Og tulo ka tawo nga nakatilaw nimo. Oh no. Charla. Diba, nakatilaw sa imong giluto ba noon? Sumang ka. Dirty-minded. Talaga. Minded, ha? Wala. Dito. Crash na lang to kay na-delete na ko to. Okay. Mitche, pangalan. O tulo ka buok. Cartoon characters nga kulay itim. Batman. Cartoon. Mental block. Ayay, mental block. Gato gani, mental block gani. Abi na kong karakter na. Naka-block mo na siya si mental. Ano ba na siya kanang gising naman na mental nga block? Sige. For 2 points. Uy, aapas to. Willie, oh. Masayaw na si Saisi, oh. Eto na. Willie. Bakit ka umalis sa ABS-CBN? Oh no. Char lang. Bita, Willie, pangalan. Wait lang ha. Nalang ko i-check na nito. Check sana ako. I-check na ako. Umurag na lagi si Willie Rebilla mi. Ano na siya. Pare. Later na pare. I'm doing this show kasi. Yes, pare. Opo. Sige, pupunta lang ako sa Maynila. Bukas. Yes, pare. Thank you so much. Pare, ako nang gagamit ng helicopter mo, ah. Tomorrow. Salamat sa'yo. Magumpare kasi kami niyan, eh. Alam mo sa showbiz, ganun talaga. Tulungan kami, nagtinatamagay. Tabagay kasi. Eto na. Asa na tayo na, Willie? Yes, sir. Nawiwili ka na sa akin, ha? Willie, pagngalan og tulo ka buok sikat nga game shows. Yung ka na ba, wait a minute, kanang... What? Game ka na ba? Wait a minute? Ano sa to? Wait a minute? Minute to minute. Oh, wait a minute.
kuha. Sorry na lang. Ay, for the win! Eto na. Mitche. Mitche, pangalan. Pagngalan og tulo ka butang nga ihaplas sa tao. Sa person. Super haplas. Nagibutan ka ng kuan mental unsa baka na. Haplas. Lotion. Super sin o natanawa nag-text ako karon no. Ayay nagtawag gid ay. Oh? Ipikasent ne. Nagmahay mo? Na mo go endorser sa Super Cent. Napaginitawag lain no. Kinsa ni? Omega painkiller. Sorry sir. Wala man good. Wala namin makuha na ni sir. Endorser. Pag-iya siguro ni sa Super Cent. Salamat sir. Salamat sa pagpaminaw. Bye. Ikaw. Mamatay kita ni sa imong kalaki. Saratol. Sigigta na sa iya lagi. Willie. Kapoy na ko diri. Willie, tawag balik. Tawag din balik. Mitche. Hello. Kaila kag hilason. Katagak na akong pom. Sige, katawa din. Mabilar din mo eyebags ni Ugma. Padaoga na si Mitche, ikapoy namin gulat. Dili ko maka-recover sa vegetable nga apple o pineapple. Ang MOR karon paras kay ka mas. Keep it up, solid MOR Judge. From Mohon. Nagsakit akong tiyan kinatawag. Haplasi og Super Sen. Oh! Ay, nako. Pandamay, may masteray. Yay, pandamay ni gining number karon di gini makuha karon. Ito na. Diretso na ta kay Mitche. This is your last chance. Last score para di mo mahatag ang number. Ito na, name. Datsun. Datsun na nun. Ito. Pangalan. Og tulo. Kabuok. Si Mitche ni ha. Tulo. Ka-amigo nga wa nagbayad silang utang. Pangalan. Og tulo ka buok klase sa langgam. Maya. Ayun. Kabalo, maya og maya. Maya nga papa, maya nga anak, ug maya nga lolo. Ito na. Willie, ang number ba? Ang number. Your eyes on the prize. Gihubak na may katawan.
Happy birthday, Alpi. Sakit among tiyan. Apple pa more. May gakahulog na akong mata, pero gakalingaw may. Sakit na among tiyan. Super sound. Sabagin, Master. Popi, mate. Botang egg, kopi, me. Yatag akong number B. Yay! Si Geraldine ba? Gusto niya yatag iyang number na lang kang Willie. Ano sa man? Undago na nato ni. Kay Geraldine nga number na lang akong yatag. Katawa ba more, Master? Magsakit akong tiyan sa sige katawa. Regards lang ko, ini Aisa. Mga nagsakit og tiyan, hinahinay lang mo kay basin makautot. Jefferson. Yan kay basin makautot. Coffee mate og apple. Ito na, Willie, ito na Willie. Eyes on the prize, okay? Willie, pagngalan og tulo ka buok parts sa computer. Mouse, keyboard, desktop. Ayaw. It's correct! Pwede. Stop nga kuhan. Consider. Yapon to. Correct. 2 points na! Oh my God, for the win, Mitche. Kung makuha ni mo, Mitche, wala na gyud, undang na. Pero, kung di mo ni makuha, that means tabla na mo. Are you ready, Mitche? Yes, Master. Ikulbaan ko. Kulpaan ko. Anong kulbaan man ka nga? Bonglay ka, bonglay. Bangay. Nabre bonglay nga, kulbaan. Oh, di ba? Mitche. Pagngalan og tulo ka buok sikat nga Mark. Makan ko ni. What the? Mark Fernandez, Mark Menthol Cigarette. Oh, Mark Menthol Cigarette og Mark Mark. Mark Dacascus. Okay. Yay, tabla na mga kapamilya! Sa pinakabibo nga episode sa Friday Fun! Rumble na! Tiray na. Yay! Joke lang. Willie. For 3 points. Dili pa ni for the win, ha? For 3 points. Pagngalan og tulo ka buok brand sa juice. It's o'clock. Missy. Klaron sa na, okay, wala ko kadungog. Sa to? Tang 8 o'clock o Missy. Tang 8 o'clock og... Missy. Ha? Missy. Nesty. Is correct. Si Willie, kung di ni makuha ni Mitche, game over. Dapat makuha gini ni mo, Mitche, or else akong iatag sa iya ang imong number. Pero kung tuyo-tuyo ni mo, okay ra gyud. Hindi na tuyo, Master. Okay ra pud lagi, sabi ko, okay ra pud kung tuon. Madala ra magsabot si kan. Ito na. Ay, naku. Mitche. Pagngalan og tulo ka klase nga pan nga mapalit nimo sa bakery. Hey. Empanada, Francis, luplet. Unsa empanada? Empanada na ito.
Sa akong klaruhan na mapalit ba ng empanada sa bakery, dili? Di. Huwag masalit yapon. Palit gyapon, no? Correct! Correct. Sige, na may uban ka baligya gyapon na empanada. Mada na ito master. Insaymada dapat imong gingon. Considered ang empanada kay namang gyapoy uban. Da? Tama? Tama, Willie? Iban mo. Oo, na yung uban. Anyways, ato lang i-consider kaya basin magprotesta to sila ba? Hoy! Gabalig yaming empanada! Empanada! Ripod me! Lagi! Lagi! Alo nga ka din. Tak-angi! Tak-angi! Di ko gustuhan na kanang magtapok sila dani, magprotesta na. Kauli ba? Pero agad may ka-recover sa pineapple nga vegetable. Ay, eto na. For 4 points, Willie. Pangalan. Og tulo ka buok sikat nga statwa. Si Rizal mag-Arthur o Bonifacio. Is correct. Tawag sa balik, kuan. Four points na si Willie from Tagulwan. 3 points si Mitche. And this is her chance to redeem the things that she wants to redeem. Especially in her love life. Mitche, Mitche, Mitche. Pangalan. Pangalan og tulo ka buok. Tulo ka buok kanta nga pangbata. Twinkle, twinkle. Gummy bear. Mao na gyud ni mga kapamilya. Unsa naman ba naman yun ni? Party, party! Ay, nako, nauman na gyud mga... Shopping na gyud, oh. Man, bitaw. Daghang salamat sa inyong duwan. Pero, syempre, atong hatagan og chance si Mitche nga mo greet sa iyang mga friends. Di ko katingog master. Yatag na akong number sa iya. Hindi na ako magkuan. Greet your friends. Greet na din ko sa akong mga classmates. Si Angel Buna, JB Tan, Richland Romero, Geraldine Bryan, og akong self, og kang Willie. Na Mga taga-lagindingan. nga apelyido kay Bungay. Bungay. Di ka mag-regard sa mga bakang guest. Mara to. Mara to, master. Unsa imong last nga message kang kang Willie? Kailangan ba Lol, grabe kay wala man lang kay last message. Grabe, grabe. Inga na, give ka. Okay. Wala na message ta. Ay, sa kadjut lang ha. Unsa imong last message kang Willie Mitche? Willie. Yes. Ampingi akong number.
Ay, ang bingi akong number ha. Make sure nga, send. Oh, maara na, Master. Uy, maulo ko. Wala, I love you too, diya. Sobra na, sobra. Sige, sorry. Okay na. Mubabay na ko kang Mitche, Willie, unsa imong last message sa iya? Good luck lang. And good luck. Ina mo text ra ko. Manlis ako ayaw din tumatik. Ina, pwede ta katawagan. Hindi ka natawagan. Pero kay... Dangan na Pwede to. yan. Siyempre naman. Friends, maganda na ni kita tanan mga kapamilya nga kaminaw sa Lagi, MOR, di ba? hindi ako na magsugod-good. Sige na lang nga. Bitaw. Bye-bye. Bye, Master. Thank you. Ako na iatag imong number, ha? Okay. Yeah! Oh no! Yeah! Da. Ay, Master na, dear, imuar ka ron. Na. Ah. Gabi na, dyan ko permanent. Ang Tagalog, bitaw. Yes, salamat. Ganahan po kong paminaw. Salamat. Okay, Yeah. bye-bye. Salamat sa M-Time. Anyways, eto na. Si Willie, ang atong winner. Balag na abdan tagkuhan ba sa kay Lingaw? Willie, Yes, sir. sa imong request nga duha ka book. Ang memory na sir. Especially dedicated to... Mitche. Yeah! Mitche, mo daw niya. Nga. Sa ikadua. Stop believing. Ha? Can't stop believing? Don't stop believing. Ha? Really. Unsa? Don't stop believing. Don't stop. Abi na. Sige. Greet your friends, go. Wait na ako sa taga-Taguluan tanan karon. Kanang natulog nga nakamata. Huwag katong nga. So, katong dili taga-Taguluan. Mara. Nga naminaw po. So, sa akong mga friends, si Gilbert, si Iris, si Loloy, si Paluma, si Colvisi, Mora. Walay. Kuhan diya ka ng most especially to. Walay mo yung ano diya. Amos especially to. To. Ayay! Sige pa. Na, Mitche, ala. You're so sexy. Dadagan salamat ay na. Balik na ta. Balik na ta kay kuha na. Unsa na yung oras ay. Ako kauli karon ba? Magsayo para ba ko ugma alas 9. Ito question para ba ko ugma Kita-kits gyapon tomorrow ha. Okay, salamat. Thank you very much, sir. Yan, salamat. There you go, ladies and gentlemen. Willie, 23 of Taguluan na daon. Okay. Gustahay number. Texan ka na ako karon, Willie. Kog text sa kuan karon be sa palihog og text sa atong ABS-CBN mobile number. Na kung ikaw na, ha? Message magaganina, di ba? Tapos sendan tanin ka sa number ni kuan Mitche. Palihog kay basin malimtan ako. Sa ABS-CBN mobile number. Pero naamang kada ni we. Naamang yun ang kada ni no. Okay ra. Kasi malibog ko ba?
Anyways, wala na akong igon time mga pamilya. This is Master Popi saying, don't worry, be happy po may problema ka mag-alala. There's an upper dahil kung wala ka naman mag-comment, huwag ka na gumahan. 13 na, wala na akong igon time. Sorry, you guys tanan sa mga single ladies, single moms out there. Taas mga kamot, kayo mukis na ko sa ilog, baby. One more. Huwag na, baby, magsayo.